Pipila sa maanindot nga mga lingkuranan, sofa ug higdaanan sa dakbayan sa Karkar ug silingang mga lugar hinimo sa taga-barangay Poblasyon 1, syudad sa Karkar. Atong sayran pinagi sa report ni Femery Dumabo. Una nang nabantog ang dakbayan sa Karkar sa maanindot ug lig-on nga mga sapatos. Apan aduna usab di ay pipila sa mga Karkaranon nga pag-upholstery ang gihimong panginabuhian. Dinhinining sudlunon nga dapit sa barangay Poblasyon 1. O gani, nigamit lang sa ubos nga bahin sa usa ka balay. Nakitaan sa RTV Balitang Bisdak, si Mero Glenn Calibo, 31 anyos. Busy siya sa pagkorte sa foam o pagpatapot ni ini. Nga gamit alang sa usa ka lingkuranan. Iya kining gihimo usod na sa 5 ka tuig. Gahimo ko kagalingon nga siya pisat nga bahala ginagmay lang ba. Lumpia mig mga kuan ba, mga 1,500 na lang. Sagad sa ilang mga customer, mga furniture company. Napiktuhan usab ang ilang panginabuhi sa pagsugod sa pandemya. Ug sama sa uban, hinay-hinay sab silang nibangon. Matod ni Calibo, behind the scene lang sila sa makita nga maanindot nga produkto sa mga lingkuranan, higdaanan, ug uban pang furniture. Alang niya, makita lang nga kontento ug malipayo ng mga customer. Susama nabayra ng ilang kakapoy. Makatabang pud mi sa akong kuan. Ginikanan nga makatag mig giragmay pod, mga tabang-tabang bumig mga panindot sa ilang mga sa mga furniture nga. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.